1 Corinthians chapter 6 verse 18 nag-ingon, "Flee away from immorality. Busali kay ang kalawayan, ang ubang sala nga mahimo sa tao, walay kalabutan sa iyang lawas. Apan ang tao nga makihilawas nun makasala batok sa iyang kaugalingong lawas." Igsoon ko diha ni Kristo nganong makasala man ta sa atong kaugalingong lawas. Unang-una, tungod kay templo kini sa Ginoo. Dapat og angay unta ato kining balaanon apan kay nakasala man ta sa immoralidad, which is sala sa ikaw nga sugo nga dili ka magbuhat og malaway o makighilawas na wala pay kasal. Kun nahugawan ta niining sala ug ang pakighilawas na wa pay kasal, mortal na sala kini. Kung kitang tao makasala og mortal nga sala, susama nga gitukmod pod nato ang atong kaugalingon paingon sa kalayo sa impyerno. Malingkawas lang ta niining sala, unang-una ato kini hinulsulan sa kinasingkasing ngadto sa Ginoo, pangayuan nato pasaylo, inubanan sa kumpisal nga na sa atong igsuong mga pari. Ikaduha, kung kita kun di naman gid kapugngan ang maong kaulag, imo nang gipuy-an, imo nang gikaipon, dampaning kamot kamo nga makasal kamo aron mabalaan kamo sulod sa kaminyoon ug maluwas kamo sa kinabuhing sala. Sa pakighilawas kay gikasal naman mo, nadawat na ninyo ang sakramento nga mao ang kasal. Mao nang igsuon ko diha ni Kristo, paningkamuti kining niya, aron ay nagbalik sa atong Ginoo o di ba kaha mo kalidangat ang kamatayon nga ri kanato, at least maluwas ta sa kinabuhing sala sa pakighilawas.